Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa karong orasan nagtan-aw ini nga video, maayong adlaw, mayong gabi, or mayong udto kanimo. Once again, salamat sa imong pag-click sa ato nga video, o salamat sa imong interest nga ganahan kang may balo ani nga content. That's why imong i-click ani nga video. O shout out sa ato ang followers from Mabinay Dahili, Brad Rex Mix TV, o ato ang followers po from Hong Kong, Ilimi Vlog TV, and Katimi Siniagan, and atong followers sa Cebu, Lorimi Bais, Lorimi Yula Bais, o ingon man sa Tibok Jadisi Family, Negros Oriental, and usa tanang katawhan nga maabot sa tong channel from Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat kini nga content karon nga ato ang pagatun-an. Mo kini ang content nga gipangayon ako sa Ginoo tungod kay kani manggon nga content upat ka rason nga mubasa tag Biblia. Dunay upat ka rason kinahanglan gyud tang mubasa ang Biblia. Nganuman nga gigam-an gyud ako ni content igsuon tungod kay dili tanan nga denomination o dili tanan nga grupo karon o sikta o relihiyon nga nagtudlo o nagdasig sa mga tao nga pabasahog Biblia. Doon na ro'y mga grupo nga wala nila gidasig ang mga tao nga mubasa ang Biblia kay mahadlok sila sa mga rason nga sila ra kuno ang dapat mag-interpret o insakto sa Biblia. That's why dili nila i-challenge ang mga tao nga mubasa og Bible kay basig marong kuno ang interpretation sa mga tao. Masipyat daw o mausob ang ilahang ginong mga prinsipyo. Ang atong Dios mo'y naghatag na tug kaalam. Di ba? Siya ang Dios nga maalamon, all-knowing God, o kaya niyang igabubo ang pagsabot sa atua. Matud pa sa Santiago 1:5 nga kadtong nakulangan og kaalam papangayowa sa Ginoo sa walay duha-duha. So ang atong Dios siya ang maghatag ng tubag sabot. Unya sa Biblia mabasa nimo atong i-share ni karon pat karason nga gidasig gyud ta sa Biblia. Ang Bible mismo gaingon, ang pulong sa Ginoo mismo gaingon nga kinahanglan tang mubasa. Natay mga kutloon karong mga bersikulo. Kinahanglan tang mubasa, pero ngano man ang pangutana, pero ngano man nga ang ubang mga grupo, ubang mga relihiyon dili man tada sigon pagbasa. Kay doon na sila yung mga doktrina, doon na sila yung mga sikreto nga doktrina nga wala sa Biblia. Ang likaya nila basin unya makapangutana ang nagbasa. Unya masango ang ilang doktrina nga wala sa Biblia. Allah, muna akong problema karon sa uban nga mga grupo. Muna nga nini nga channel, I will encourage you, I will challenge sa matag usa nga namati. Kanimo karon nga namati, basa yung Bible. Basa ang Biblia. Kinsa may imuhang tumanon sila ang mga tao ba nga nag-ingon nga kami ra gyud nga na-authorize nga maka-interpret, sila ba imong tumanon or ang pulong sa Ginoo mismo na ingon nga Mateo 4:4 dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Ginoo. Unsaon man nimo pagkabuhi tuod kung dili ka mobasa? Si Jesus Christ mismo nga dili ta mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong. Kinahanglan kitang mobasa. So dunay upat ka rason nganong kinahanglan tang mobasa sa Biblia. Ang unang rason mo ni nganong kinahanglan tang mobasa para aduna kitay kagawasan. Matud pa sa John chapter 8 o Juan 8:32. Kung mahibalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. So, kung mubasa ta, makabalo ta sa kamatuoran, then tagaan ta og kagawasan. Karon wala ka mubasa, wala ka mususis Biblia. Dunay mga doktrina nga gi-practice sa ato ang relihiyon o ato ang denomination nga wala sa Biblia. Dili ta kagawas.
Ano man, magsunod-sunod ta sa kakaraanan nga wala sa Biblia. Di ba? Kung mahibalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag niyong kagawasan. Unang rason, maghatag di ay og kagawasan. Kung dili ta mo basa, di walay kagawasan. Lulong ka, magahong ka sa mga patuo-tuo, magahong ka sa mga bisyo, dili ka basa nga sayop di ay na, kanang mga buhata sayop di ay na. Wa magkakabalo. So, unang rason, maghatag ni kagawasan. Ikaduha, ngano man nga kinahanglan kitang mubasa, ikaduhang rason, aron nga ato ang mga paningkamot pagkapanalanginan sa Dios. Unsa may gingon sa Santiago 1:25. Kung basahon Santiago 1:25, bulahan kadtong tawo nga nagsusi pag-ayo sa tibuok balaod sa tibuok kasulatan og nagpadayon sa pagtamod niini kay sa tanan niyang pagkabuhaton siya pagapanalanginan. Mao di ay nga dili kayo ta panalanginan sa tanan natong pagkabuhaton o halos tanan natong mga pangbuhat na ay kapakyasan kay wa puday nato basaha o nato susiha ang Biblia, di ba? So ikaduhang rason, usa kini ka panalangin, no? Dunay connection kini sa ato mga buhat, ato ang mga plano. So, dili ka himasa, wala ka kabalo unsaon sa kaalam. Kay diha sa Biblia doon na may kaalam. Munang bulahan ang tao nga mususi pagayo kay makabaton sa kaalam. No, pagmanid sa salapi, pagmanid sa ang panahon, no? Pagmanid sa iyang pinulungan, di ba? Yun ana ang matampos pulong sa Ginoo, ya ang tao wala gi challenge mo basa unsaon man. Di ba? Amo nang nagapos ra sa kinabuhi, mga gawi, ang mga kinabuhi. Ikatulong nga rason, ang Biblia nagaingon sa Pinadayag 1:3, bulahan kadtong mubasa, mamati, umutuman. Kay hadol lang panahon nga matuman may tabo kining tanan. Di ba? Bulahan ang mubasa. So ikatulong rason, kabulahanan di ay ni nato, nimo og nako. So kung dili tayo masa, saan man nato pagtawag og kabulahanan? Ang Dios mutawag nato og kabulahanan, bulahan ta kung mubasa ta. Kung dili man way kakabasa, aba kay nalunggan. Di mamati ka. Kaya saan po nimo pagtuman sa pulong sa Ginoo kung wa kay nabasahan o wa kay nabatian. Ang pagtuma nato tungod na sa atong nabasahan, tungod sa atong nabatian. Dili ka kabasa, wala kay nabasahan, wa po kay nabatian, wa ka nagpansin sa pulong sa Ginoo. Munang dili gud ta katuman sa unsay gisugo sa Ginoo. Magtuman ra ta sa atong kaugalingong gusto, bisag wala sa pulong sa Ginoo nga naman. Kaya wa ta nagbasa, wa po ta nagmati. O ikaupat nga rason, last nga rason, mo ni kauswagan ni siya na sa ato ang pagkinabuhi. Matud pa sa Joshua 1:8. Ayaw gayud ibulag ang basahon sa balaod. Si Joshua ang giingnan, tun-an mo kini adlaw o gabi og pagkinabuhi sumala sa naysulat niini. Og magmauswagon ka, magmalampuson ka. Okay? Alang sa atong kauswagan og kalampusan. Unsaon man nimo pag-uswag kung dili ta magbinitit sa pulong sa Ginoo adlaw o gabi. Magsalig ra ta wali sa pare, sa ministro, sa pastor, magsalig ra ta, ikaw mismo dili ka mabasa. Saon man nga ngingon nito, wala man ingon man sa dito nga tun-an mo kini adlaw o gabi. Sa Psalms chapter 1, bulahan katong tawo nga dili makiguhugoy o makigabin sa mga makasala. Ang iyang kalipay mao ang pagtuon sa pulong sa Ginoo adlaw o gabi. Di ba? Muy ang kalipay daw. Kalipay ni nato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, kalipay mao day nga dili malipayon ng mga tawo ron. Kaya wala na may pag-study sa pulong sa Ginoo. Daga mga naghikog, daga mga nagbuong sa kinabuhi na naggubot na pamilya kay ang kulang wa man sila kabalo nga ang Biblia kinahanglan dayong basahon, upat ka rason. So muna upat ka rason igsuon nga ato ang himuon. Hopefully doon na kayo nakutunan nga mensahe karon. Kung wa pa nimo na practice ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, then challenge nimo basa ang pulong sa Ginoo, pangayo ang kaalam sa Ginoo, sabta o pamalandungi adlaw o gabi unsay gisulti sa Ginoo, and ang Ginoo mag-usab sa mga kinabuhi. Abi nimo ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, mag-atod kini sa kausaban sa atong kinabuhi. Dunay part sa atong kinabuhi nga dili nato kayang usbon o kita ray mga rasti.
But by the grace of God, when you read His Word, sa diyang basahon ng iyang pulong, ang Ginoo mag-ausob sa imong kasing-kasing. Ang kanin mo kasing-kasing dili mo pinasayloon, mapinasayloon na. Ang kanin mo kinaiya nga mapaitas-on, mapaubsano na. Ang kanin mo kinaiya nga hinawayon, karon dili na. Ang pulong sa Ginoo mousog. Amen. So, salamat sa imong pagkamati, salamat sa imong pagtan-aw. Ayaw kalimot, basa og Bible. Ha? Ayaw kalimot, basa og Bible. Tun-i ang pulong sa Ginoo. Naadiha ang kadato, naadiha ang kalipay, sa presensya niya kalipay, kalinaw. Na kay mga problema, kagulanan, panginahanglan, basa sa pulong sa Ginoo. Tambagan ka sa pulong sa Ginoo. Amen. God bless.